Anyang laki din! Anya ti masapol yun, ha? Ay umay ko alaan, di pensyon ko Naimbag ta siyak ti naka-duty ita dito yung office mi. Saan mon masapol ti makipila, nana? Iso nga rod baraw. Ay imbag man ta imayak tatangaal daw. Ala, kita man nga rod ay diyo? Ay wan, aguray atay ruar ko dito'y bagkaw. Adto'y ti ay dek. Mabiit laang, nana. Ta-i-check ko iti computer tinagan nyo. Wan, naano sak nga aguray. Ay wan gayam, kaano yo amapan pasyaran dananang kantatang yaw. Apay aya, nana. Katno ka na yun da nga agapa. Anya? Ne, apay ka na yun da nga agapa. Jak man amaw. Manggag pay jabalay ti panagsinsin nung badda. Anya? Ay sus, nakababain matikas ta nga aramid da. Ala, bayan nyo, nana. Tamapan mintuman ita kita ay. Kat, nakita mo hindi ta computer no manuti maalak a pensyon kaw. Ay na, uray siyak manong. Adumat ti trabahok ita. Kahit agpadatan Ay, malagip kong agpaiso. Saan ko gayam binisbisita datatang kananang? Aywan gayam. Imay ngamin ije opisina mitay bakit akaaruba dananang kandatang. Imbaga na akanayon da kanong agapa. Agap-apa da? Kat saan matidi? Day tangarod mo ti pagsidsid da awak. Mangagpay kano ije karuba ti panagap-apa da. Ala, bayam tamapan kunto ida pasyaran. Agliwak ton iti trabahok no iso. Amo mataya kag sidsida iti namantikaan. Apay nga inggisam na ito inluto matinandag. Ay, jak nga ron kayak nga awan ramraman na ti sidag. Ay, sikaratan timbangan. Na, apay nga intupak mo di sidaan anak kamalukaw. Kita man na ibulungan. Ay, jak kayatan timbangan. Ay, di oray saan ka bang mangan? Saan mo tasyak ti mabisinan? Agluto akit isidag. Ay, agluto ka lang. Awan bibang kukan ka. Basta siya, mga anak! Ay, saan ko amagaw at bunga to'y marunggay? Nagngatumay. Ay, sapay mabisina ka. Anya ti tangtangadam di tama nung tasyo. Ay, dahil man bunga ti marunggay. Day, adu nga agpaiso ti bunga day tamulam amarunggay. Nagngatumay. Wan nga raod. Ay na. Numagawat ko lakuma siya konti manggawat. Ay ulya ko na. Kabaalam nga ulyan. Apay kiti na saan. Iti ubingak na laingak nga umulay. Uray to pa'y papaya may sa tipon na. Kat ulya kijay tuktok na. Ay kat umuli ka nga rudan manong tasyaw. Ay, sa anak payanangan ka. Wan, amok. Nangag ko ti panagsinsindong batyo kanimanang aneng. Mala, umuli ak nga rudan. Agan-anad ka manong tasyaw. Mapanak met di ta kantina tagumatangak iti asen. Naan-ano ka, manaw? Naan-ano ka ko nam kita ang langarudan. Natinagak. Ay, sos. Kunakon kita matinag ka. Itaray da ka ni ospital. Imbag ta nalaingak nga agilot. Mayatag ni Manong Mau. Wan, manang. No jak inilot jabukot na, agnanayon ko man nga agkubaw. Ay, unay ka nga minang. Kanapankit din imuli iti marunggay. Jak nga ron kaya si Daan nga ilutaw. Ay, nakapilpili ni Manong Mau. Pati si Daan pagapapaan may. Kontrabita ka iti biyag ka.
Nangag mo, day ta pa nagsasauna kanya. Ay, mas daawak man kada kayo nga agasawa. Saan kayo matakas na, di medyo ubing kayo pa Apay tatalim makaikinbim makit kayo. Isumot na ti kanayon a panagapayo. Basol ni Manong Mau. Ay, di nakpabasulan sika. Basol mo! Basol mo! Na, mangrugi kayo man nga agapan. Ay, basol ka. Basol mo, akiday. Ay! Basol Mau. Ay sos, kasapulan sa mga yabak iti pulisan. Sumardeng kayo na. Nay, suday tanti pulis. Ay, Ay, nay, si Kamat Gayam Layla. Ay, nana, umay ko kumabisitaan datatang nanang. Ay nasaya at mataimay ka. Madamada nga agsinsin nung bat. Apay manan anya ti pagsinsin nung bata niyo, nanang, tatang. awan mag. Ada! Awan, di mo'y papilay. Ada! Gaputa kayat nak abisinan. Anya? Nanang, apay ngay matabisinan yun ni tatang, kat nagadumatit-itad mi nga bastuyo. Ay, ulbaw. Laklakayan ka nga ulbaw. Kita tay tututudo na kaon. Ah, Sapay di tapay mo tengati matakti pang itudwa-tudwam kanya. aha! Ulbod ka magayam. Siyak tiripere, sumardeng kayo. Hey! Nagado akayan ayat ko, ide. No apay aday tapay la abak bakit anti nasawak. Agbabawi ka, atasaw. Agbabawi ka. Na, Ay lagi pa nyo pailaang matdagita kat manuti tawan yun. Adun ti apo ko yo. Ha? Agbabawi kayo pailaang. Hello, Manong. Adakan dito balay? Wan, si Mang Petak itay malam. Aglutluto ak iti pangrabian mi. Dituyak amaturog. Taobserbarak man datatang kenanang. Kahit talaga ka di ngagap apa da? Wan, pirmi ti panagsinsin nung batda. Taapay, anya launa yan ay ati pagsinsin nung batan da. Isungarod nga umyanak dito'y balay, taamwag no apay. Nakaluto akon manong. Aya ba akong datatang kenanang tamangan kamin. Kastapay nga rod. Bye. Nanang, tatang, umay kayo tamanganan. Apay, tsak mayaban ida. Kanya nga tatir aramidan da ija salas. Ay, itad mo kanyak ta remote control ko naknay. ay, siya kayat. Hey, siya lang ti mangigam, tanyos ti kayat ko abuyan. Di mo itada. Anay, apay akin nak ngay. Lumaban ka na, ha? Padasam. Ay, apo. Pumutan ka. Agap-apa kayo manan? Eh, ninanang mo Ay, siyak manan. Kat naglawag ama naging bubukod ka laklakayan. Mangan tayon, idepen yun dahito yung atibe. Saan pa yan alpastinyos abuy-buyaag? Ay, di pong kidain. Di na mo lang maawatan deta English sa buy-buyaan na. Da. Saan nga English, ti buy-buyaan yung anyos? English! Chinese, tatang. Da. Ay, sana talaga ang makaawawat ni Tatang mo, Layla. Kabawan na! Mangan kayo na, anya nga iti aramidan niyo, tagpinpin na rin kayo mat, nanang, tatang. Sipsiputak man ti inam. Mabangan no alaan na day talupo ti adobo ang manok ngay lutom. Ay, kukwak jay lupaw. Day talaang ti pagapaan niyo. May salaang alupo a manok iti nabati ija inlutok. Tasid sida agtoy may sa alupo. Ay, lupo ti kayat ka. Lupo ti kayat kaw. Da. Lupo man wenno payak, wenno saka, manok latamat dayta. Ay, saan? Diyak kayat ti mangan no sana lupo ti sida. Rayaw-rayawan mangmangan. Papanan nyo ngayon. Timakdar kayo matanado Tatang! Tatang!
Inga maturog ijay ruar. Ay, si Kati mapan maturog ijay. Yak kaya ti makikaidakan ka. Apay kay durunak nga. Nanang, tatang! Anya ti mapaspasamak! Di tatang mo Na, Ay na, agap-apa kayo manan. Maturog kayo lang arudan, agap-apa kayo pailaan. Layla, yak kaya't ang makikaidakin ni tatang mo. da! Si Kalang kaya ti di na kaya ti makikaida. Ha! Karkaro akpay ha. Apay nga min aya. Ay, jak man na mo iti inam. Nanang, apay adi mo kaya takayda ni tatang. Kasano ka dumanog? Naminano na ko na din ang danaw. Tatang, apay adanugam ni nanang. Kano agtagtagay na pangarod nga da kalaban ka. Ay, jak motlin na puutan na dinanog ko gayam ni nanang mau. Nukas na, agsina kayon iti pagturugan. Ay nagsaya atan. Hindi pa yakayat ko mapasamak dayta. Adak pailaan dito'y balay manong. Nag-extendak iti leave ko. Taornosek ti sitwasyon da tatang kaninanang. Apay aya. Ay, jakman amo na gito'y adwa. Tanagadumat ti issues da. Pag sinaa kon ida iti pagturugan, tauray pa nagturog agap-apa da. Kastaya. Ay, amin abanag. Pagap-apaan da manong. Pudno gayam di imbaga ti kaaruba da abakit. Pudno manong. Imbag tadak nga ganawa. No awanak. Amangan no agpinungot kan agdinanog dan. Tsak mabangbang nagdatatang kananang mo nga agapapan. Ay na, adalat ta panagapad ko Adak lang amin amangan anawa. Iso asandang agbinbinog kao. Ay, kasapulan dagayam ti kadwada di tabalayaw. Wen nga rod nana, tinakaamamak no adda masaktan kadakwada. Iso akasapulan da ti kadwada. Ay na, kasano nga taday tuyan. Ay, narigat nga men no dudwada laang di tabalayaw. Asino nga iti makadwada kat adamat bukod mi a pamilyang anak da. Adamat trabaho mi aminan. Kasanungay ti aramidon ta kadatatang kananang manong. Day tamot ti pampanunutag ading ko. Ada singasing ko kan ka numayat ka. Anya day ta. Pag sinoblatan tan nga laan datatang kananang. Kaya't mo asawan, ni tatang kanyak, kat ninanang matkan ka. Wanan Ay, kat mayatak Ang kaya't damat nga tangag sinada. Kasapulan a pagsinaan tayo da. Tapno makapagpanunot damat Mala, kasaritam nga rod ida, no kayat da. Apay, papanamnanang, adamat awit-awit mong aklo. Mapana ko naglutaw. Agluto kan? Anya pa'y laan ti oras. Kan may sa, paglutuam kumadita CR. Siyar ayan ay tao. Wen nanang, CR tayo dayta. Kunak man no iso ti kusina. Ay sa dinungay nga rutayan di kusina. Umay ka payla dito Agtugaw ka dito'y abay ko, taday bagakken ka. Manya day tayo anak kao. Katagluto ak nga rudan. Siya kung ti agluto inton madamdama. Umay kan, tamadamdama, rumuarta. Sa dino ti papananta. Mapanta gumatang ititinapay di kantina. Ay wun man. Ala, agtugaw kan. Masapol pa'y aya dito'y abay ma. Wen tapno mangag mo analaing ti ibagakken ka. Ay, kunak man numapantan gumatang ititinapay. Madamdaman to daytan nanang. Ay, sa dino ti kayat mo nga umay pagbakasyonan? Ijay balay mi? Wano, ijay balay ni Manong? Agbakasyon ako nam. Wen, agpili ka.
Tani tatang, agpili mo't no sa dino ti pagbakasyonan na. Mabalaan ngay jay pala ang balay yung nga umuna. Sumarunon to ama pa nakagbakasyon ijay balay ni Manong Mau. Katuan Ala, rumwartan, madamdama, isaganatan dagiti pagan-anay mo. Tagbakasyon kayo kan ni tatang. O tatang, anya ti makunam dito'y balay me. Ay, nagdakkel gayam daytoy balayaw. Katuan nalawa apagyanam. Na, di ngay nanang Mau. Ket agbakasyon mo't ijay balay dalayla. Ay iwan na niya. Agpasyar tayo ton madamdama tatang. Di tayan ti aplaya. Kayat mo? Ay katuan Ni Nanang, ipaspasyar mo't ni Layla. Iso ang masiguradok. Naragsak mo't ni Nanang ijay. Apay asan ka ngagbuya iti TV tat tananang. Naubak mo nagbuybuya. Di mo kayat? Awan ka ag-agaw mo iti remote control. Agbuya ka, aging iti kayat mo. Layla, kayat kung ti agawid anak ko. Kunak man no dito'y kan ngagyan. Kailiw kumutan ni Tatang Mau. Kailiw mo? Kat no kanayon kayo mat nga agapa. Saanan? Saan kun nga apaan ni Tatang Mau? Katuan agawid ka no isuti kayat mo. Ang umay kan tumatlang alaan manan, tagbakasyon kan tumanan dito'y balay. Ay wan, mayatak iti dayta. Inayadam lang ibag na alakay. Katin inayadak may. Kasta, inayad. Day, nagsubli kayo dito'y balayaw. Agkinkineben kayo pa yan. Ay wag, ang bakasyon ka bintuman ka daon. Ay puno dayta. Mapan kami man pa'y agpagna-pagna. Kendi madang ma. Ay wana, mayat dahi nga exercise. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.